Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Magkauli unta ang mga tao karon nga nag-away, nagkasiluay. Ato sang iampo ug pasalamatan ang Ginoo kanunay tungod sa atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi, labi na ang atong mga namalit nining atong mga slots hangtod karon. Haron matuman ang atong pangandoy nga makompleto mahuman gining atong gitukod nga kumbinto sa atong parokya. Naunta hatagan usab sila sa Ginoo sa panalipod og mga grasya nga ilang ikinahanglan. Aron maandam tas pagsaulog nining misa, atong hinumduman og hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon ug mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Bisan karon inigbasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gihapon ang ilang mga salabutan. Apan kini gikuha na sumala sa giingon sa kasulatan. Tangtangon ang taptap ni Moises, inigatubang niya sa Ginoo. Ang Ginoo niining pahayaga, mao ang Espiritu, ug hain gani ang Espiritu sa Ginoo, ana ay kagawasan. Busa kitang tanan, dili tinaptapan ang nawong, mularawan, sama sa salamin sa himaya sa Ginoo. Ug ang maong himaya, nga nagikan sa Ginoo, nga mao ang Espiritu, mag-usab ka nato ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Busa wala kami kawad-i sa kasibot, kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag man kanamo niining trabahua. Kay kun wala isabti ang ebanghelyo nga among giwali, ang wala makasabot niini kadturang wala mga luwas. Dili sila mutuo niini kay gibutaan man sa daotang Dios niining kalibutana ang ilang mga nahuna aron dili sila makaila sa kahayag sa maayong balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon, kundili ang Ginoo nga si Hesukristo, ug nga kami inyong mga sulugoon tungod
kang Hesus. Ang Dios nga miingon, gikan sa kangitngit, mudanag ang kahayag. Mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing, aron paghatag kanato sa kahayag sa kahibalo, mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdanag diha sa nawong ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang himaya sa Ginoo, magpuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo, magpuyo sa atong yuta. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Haduol gayud ang iyang kaluwasan, kanila nga mahadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo, magpuyo sa atong yuta. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang himaya sa Ginoo, magpuyo sa atong yuta. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang himaya sa Ginoo, magpuyo sa atong yuta. Ang Ginoo anaa kaninyo. Sa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay,
ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo ang imong isig katao, biyai ang imong halad at tubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katao ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining chapter 5 sa Ebanghelyo ni Mateo, murag nagtudlo ni nato sa specific nga mga paagi unsaon nga makasud gid tag langit. Ganahan ba mong musud og langit? Ganahan. Maayo. Niya ang specific karong ebanghelyo ningon siya kinahanglan mulabaw mo kamaayo sa mga Pariseo ug sa magtutudlo sa balaod. Mo man ni ang number 1 nga mga anti-Christ sa panahon ni Kristo. Kay mao mo gud ni sila mga leaders ug mga scholars panahon ni Kristo. Hangtod karon ni aning mga batasana. Wagi siguro nanimba ron ang kuan or nagmisa baka ang ipila ka mga Pariseo karon. Kana bang tao nga usog kaayong mo-justify sa iyang mga sala. Niya tungod kay ni justify siya, iya sa nang itudlo ngadto sa uban. Pananglitan niingon okay ra gid nang masuko kisa bagoy dili masuko. Di ba maana man tanong? Saman tugot mo ana amo mosunod mo ana kisa bagoy dili masuko natural ra man ginang masuko no apil tanan kana bitang mo yung ko ayaw na mo kasuko unsa man ta dili di natataw buang na tana kanang di masuko suko mo ginang Ginoo kita na ba noon mga justification ba si Jesus misulti nato ron og specific. Ingon siya, giingon man na sa sugo nga ayaw pagpatay. Murder. Thou shall not commit murder. Pero kung masuko kas imong isig katao, mabanlod gyapon kas impierno. Mao ni siya gitawag og equivalent sa murder ang kasuko. Kay ngano man kasagaran gyud sa mopatay nasuko gid na hino naman say hired killer pero ang kanang hired killer extension man na sa taong nasuko mo nang suhulan ti ka patyan ning tawhana kay nasuko ko ani mura ra gyapon og bungas kasuko ang pagpatay. Di ko no lingi ako no na imong tupad ing na dugay kang masuko. Niya mo ingon gani siya dali ra ka mamumuno ka
Labi na karon nga nananing social media, patio na diha sa social media ang mga gikasuk-an ay mga anak masukos ginikanan i-post dayon, mga bana masukos asawa i-post dayon, mga asawa sukos bana i-post, anha naman naglali sa social media. Ang kasuko niya sa iyang asawa nga ilaragid to dito sa ilang balay, ibutang naman hinoon sa tibuok kalibutan. Yabag na. Pinatyanay lagi. Pinatyanay is doon mo ba? Mao na, di kita kasod og langit kung mao ni atong kinaiya. Sa unang pagbasa ni hisgot si San Pablo nga si Moises sa una kay mo hayag man tong iyang naong, iyang tabunan kay ang mga Israelita inigawas ni Moises dito sa katong gitawag og tulda sa kasabutan. Mao man to ang gitawag og the presence of God. Tuwa dito ang Ark of the Covenant. Musod si Moises dito niya inigawas niya ang iyang naong muhayag. Mahadlok man ang mga Israelita, mo to inigawas ni Moises iyang taptapan ang iyang naong. Pasabot ang mga Israelita dili makakita sa himaya sa Dios, sa glory of God nga nagdanag diha sa naong ni Moises. Kini gihatagan ni San Pablo og analysis, ingon siya ang nituo sa Ginoo ni Hesus unya midawat na niya nakakita na sa himaya kay kining kahimtang ni Moises inigsod niya nga tustulda iya na sang tangtangon ang taptap siyang naong. Pasabot, kung naan natas atubangas Ginoo, makita na nato ang iyang himaya. Nya kinsa man ning Ginoo nga gihisgutan, ang Espiritu Santo. Kanang tao nga mosunod sa isulti sa Espiritu Santo, makakita gid na sa kahayag sa Ginoo. Kaduhang lingi sa imong tupad. Nilingi nga pangutan siya ing na tanaw nimo sa kong naong nihayag ika no. Kanang imong anak nga siging suyop ug ingnon kasi imong anak ma tanaw nimo sa kong naong nihayag wa dong ni siga imong mata mata ra nimo inihayag. Kanang mga tao bitaw nga inigtan-aw nato di ta kakita Ginoo, sa tinud-anay ang problema ni nato kay ang imong mata gitaptapan sa matod pa diri Dios ni ining kalibutana. Ug unsa man ang number 1 nga Dios aning kalibutana, ang garbo, self. Kana bang ang imo ra gyud makita nga ikaw ra gyud mo isakto, ikaw ra gyud tarong. Mauna ang kinaiyas mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod panahon ni Kristo. Sila ragyo'y kamao nga kung musukwahi gani nila sayop na na. Aw na nagyapon nato karon maobitan ning managlalis ning atong mga magtutuo kana mga protestante, ang atong Catholic faith defenders, ang kaning ang mga born again magsigig lalis nya ilag yung paningkabutan pagpruiba nga sila gyud mao'y sakto. Si Hesus dili kaayo mo appreciate ni ana base sa ato karong gibasa. Unsa may gusto ni Kristo? Makita unta nato ang Ginoo diha sa atong isig katao. Dili unta tinaptapan ang atong mata. Mao na si Mother Teresa of Calcutta, nakita niya si Kristo sa mga tao nga gitawag og the poorest of the poor. Kaning the poorest of the poor, apil na diha ang mga rugby boys, rugby girls, mga manuyupay, mga murderer, mga binilanggo, kay daghan kay mga sala, kanang mga nanagtago, mga tulisan, at tuo na ni Mother Teresa sa ilang mga langob nga gipuy-an aron istoryahan ang mga rugby boys iya nang tipunon
Nya iyang pakanon. Kaya nga naman, niining mga tawhana, nakita niya si Kristo. Munang nangutana ko ninyo, nga inigtanaw nimo anang imong tupad, nakita ba nimo ang himaya sa Ginoo? Nya moingon gani ka, tinaptapan pa na imong mata. Ikaw asawa, kung ang imong bana nangabit, makita pa ba nimo si Kristo diha siyang naong iniguli niya sa kadlawon? Ha? Di kay nimo makita si Kristo, ang imo ganing makita ang yawa, ang demonyo nga niuli lami kay patyon, pasabot ang imong mata gitaptapan pa. Wa pa nimo paminawa ang Espiritu Santo. O ikaw ba na ang imong asawa nakabit, gipuyo sa imong kumpare o nga tulo ka tuig, nakapanganak pagyog kausa, niya human iuli sa inyo, kay makig-uli nimo, ikaw ba na musta man makita pa nimo si Kristo anang imong asawa, agi lumluma ni pare dito. Niya ikaw mo nas ginhawa nimong trabaho dito sa abroad, antos anang kainit dito sa Middle East, or antos anang mga bawod nga porting dagkua, niya nang pagsakay nimong barko, inig-uli ra nimo, mauray imong madiskubrihan, gihuong sa deditong pari ang imong asawa. Zaman, makita pa nimong Ginoo? Di gani kakakita, gitaptapan ang imong naong. Ikaw, nausa naman hinuna pader, na ako naman hinuy sadaan, ako naman hinuy naidipikto. Anak, maulagi na nga niingon si Jesus, limpyo higyod ang imong kasing-kasing. Kay ang tinuod nga nagtuo Ginoo, limpyo o kasing-kasing. Dili lang magsigig pang judge, siging judge, kung dili malimpyo ang kasing-kasing. Inigkalimpyo sa atong kasing-kasing, makita nato si Kristo diha sa atong isig katao. Pananglitan sa imong asawa nga gikabit ni pare. Nya kanang imong asawa, ang sama na siya, image and likeness of God. Karon nakikabit man. Kung limpyo kag kasing-kasing, unsa may imong bation, ikakita nimo sa imong asawa nga nagpakasala. Maluoy gyud ka, kaluoy sa kong asawa, na ilad sa kalibutan, kahugaw sa huna-huna o kasing-kasing sa kong asawa, wa niya makita ang dako kaing grasya sa among kaminyoon. Wa na niya makita nga ni ako nagtinarong ko nganha niya. Wa na niya ma-appreciate ang akong paningkamot para niya. Kaluoy sa kong asawa, murag na buang. Kay kanang buang di man ginaka-appreciate. Imo nang suluban, hubuon man ginaniyang sulob. Imo nang ligoon, maglugid-lugid ginaslapok ka ng buang. Di naka-appreciate. Di ka maluoy. Ang imong asawa nabuang. Mabutan namin ka, nabuang ka? Nganong nangabit ka? Nabuang ka? Buang yun. Naliso ang utok. Nga naman, giilad sa Diyos ni ining kalibutan. Diyos sa kaulag, Diyos sa garbo, Diyos sa sa ingan anak, mapatuyangon. Ano ba? Kakuha na mo? Mao na si Jesus, nanaog sa kalibutan, nagpakamatay para nato, kay naglunang nata sa sala, nailad nata sa sala, nabiktima nata sa sala. Mo nang ningon si Jesus diri, kung muhalad mo, musimba mo, nga na makahuna-huna ka nga naay nasilo nimo or ikaw ba'y nasilo niya, wa mo magka husay, biyai usa nang imong halad dinhi. Nga uli sa ngadto, pakig-uli sa niya. Unsa may pasabot ana, dili gina para nako, dili gina necessarily nga literal nga makig-uli. Sa imo rong kasing-kasing, pakig-uli niya.
Kung naa karoy tao nga dili na nimo tingugan, mingon dahil ka karon, ako na gid siyang tingugan. Iguli ron ako, mutingog na ko niya. Dawaton din as Ginoo ang atong halad. Hindi ko no be, lingi ay mong tupad. Ing na, wa karoy gi kalagutan. Na, kay di gini mo ipikto ning imong halad kung naa kay gi kalagutan. Nya unsa may pinaka importante nga atong pakigulian, makiguli ta sa Espiritu Santo. Kay kada nato himog sala, atong gipasakitan ang Espiritu Santo. Kung naatay sala, gipasakitan nato ang Espiritu Santo. Muna makiguli ta niya. Basula nato atong sala, ang kuno nato atong sala, di ta magpakaaron ingnon sama sa mga Pariseo nga nagpakaaron ingnon nga mura kunuhay sila limpyo pero sa kasing-kasing di ay kahibaw silang sige silang supak-supak sa Espiritu Santo. Nya muhalad pagid sila, muhalad pagid. Di ba kita usahay mga lawat pagid ta bisan pag naatay sala ngano man pakaaron ingnon pero sa kasing-kasing sige lang yapong buhat sa sala. Muna ingos Kristo pakiguli usa samtang may panahon pa. Na siya. Ngay katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mag-uli na ta. Niya iniguli nimo sa inyo katong imong gikusmod-kusmuran labi na tong bana nimong imong nang gibuwagan, imo na tong adtoon. Dong mag-uli na ta. Ningon dito imong bana, tamparuson tanong kang buanga ka. Uli dito Ay naku hasul-hasula dire. Mauli rapod ka. Ningon rapod ka, Lord, at least ako yung gipakigulian akong bana. Di naman siya mauli kay mas lami man tong iyang gikatipon ron dito. Magpadayon lang kung buutan nga asawa ngadtos akong buangon nga bana. Mingon din ang Ginoo, approve, uli na ta. Di ba? Kaysa magsikay ang animal, wag gyud batasan, maupay nangabit, maupay magisog-isog, ayaw na. Mao bitaw nga kining mga tao nga naay Espiritu Santo, dili lang na sila makiguli, manghatag pagyud. Kana bitang kamao na kang muhatag ngadto sa mga tao nga imong nakita nga dunay panginahanglan. Di na ka magpili. Di na ka maingon muhatag ka na, nga kusog kay na manglibak nako. Muhatag ka na, nga wa magay na manghatag nako, kausa nang hangyo ko na niya. Sus, katong naglisod pa ko, hangyo ko na mga tawhana, asa ko na muhatag, karon maghangyo-hangyo nako. Na, patilawon ko na sila silang gibuhat na kusuna. Di na ka mag-iningon ana, basta na anak kay Espiritu Santo. Muna nga, kining namalit na tog slots, murag na agid ni sila Espiritu Santo. Kamong wa kapalit og slat, wa pa mo'y Espiritu Santo. So salamat sa dunay Espiritu Santo nga ilan ang nakita ang wa nataptapi ang ilang mata ba. Kakita na sila nga naagid ay palitonon nga slats dinhi sa atong simbahan. So as of yesterday, ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot niabot ng atong halin og 25,007 slots. Pakpak. Yes. Abot na kitag 25. Katunga nas nahibilin o hapit na mo katunga kay ang nahibilin naapay 50,993 ka slots. Sige lang kitag palit ani o magsige lang kitag paminaw sa Espiritu Santo, magsige ra gid ni kahalin ana masagay maminaw sa Espiritu Santo. Labi na gyud ron nga ning challenge ko ninyo nga sa akong 19th anniversary sa akong pagkapari karong June 22. Pila na lang kaadlaw ang moabot, mga 7 days na lang kung makaabot pa. 19 years na ko sa akong pagkapari.
Nya kung nalipay mo sa akong pagkapari, palit mo 11 o sa kaslat, isip pahalipay o pagampo para magpadayon ko sa akong pagbinuotan nga pari. Ambot buutan ba ko sa inyong tanaw? Buutan ko? Wala mo kabaw. Naning kamot matod pasad sa Ginoo, ang kahoy mailhan man kuno siyang bunga. Ngapte nang utana nako, Father, giunsa man na nimo nga ang mga tao sa tibuok kalibutan nagsigi naman og kadaghanan ba? Daghan naman kay tibuok kalibutan magsigig follow nato diri. Nakuha gyud ko kahibaw anag nganong naingon ana na. Ang ako ra jud gipaningkamutan nga magsunod ra gyud ko sa Espiritu Santo. Siya kanang imong mga wali pader. Unsaon man na nimo pag-prepare? Nako, the best preparation is welcome the Holy Spirit. Hatagi siya og higayon nga mogamit sa akong hunahuna, sa akong kasing-kasing ug sa akong bakba. Na ako mo nang relax ra kay ko. Di ra ko ma-problema kada adlaw, kada misa unsay akong isulti, mahutdan bago ng Espiritu Santo. Mo na ako'y challenge ninyo. Mausan niya ang Espiritu Santo iyang gitudlo na kung ganahan mo, mupalit mo or muapil mo sa 19 slots challenge. Pasabot, kutob sa John 22, mamalit mo og 19 ka slots. It worth mga 9,500 pesos or 10,000 pesos kung gusto ninyong i-round off. Karon, as of yesterday, niabot na og 27 ka 19 slot challenge ang atong nadawat. Pakpak. Ambot na apil ba mo aning 27? Tag nilapas na sa akong kuan years kay 19 raman ko. Niabot na mag 27 ka 19 slot challenge. Nindot na kay nastanan. Nya kay mo 60 naman sa kurong tuiga. May tag makaabot ni 60 ka 19 slot challenge. Gamay na lay kuwang. Talang paminahon ko tob karong June 22. Kini siya, mura ni siya duwa-duwa. Pero sa tinod anay mga igsuon, din agita maibog aning kwarta. Din agita magsigig tigom aning kwarta. Basta naanatay Espiritu Santo. Ang ato na lang buhaton, magsigitag manage sa kwarta para ika-distribute according to God's way. Nya mao na siya ang makapawagtang sa atong kasuko, makapawagtang sa atong sala nga dagko, labi na ginang pagpatay. Nganong naggubat maning mga nasod sama ng Russia ug Ukraine karon tungod ginas gugmas kwarta. Nya nataptapan ang mga mata. Ang kwarta na, ang bahandi, ang gahom na mao'y mas importante, ilan ang gipangpatay ang mukontra nila. Nganong mag-away ning atong mga politicians, panahon sa eleksyon, hangtod na gani mahumang eleksyon, sige lang yapong away, hangtod na lang moabot na lang ang sunod nga eleksyon, sige lang yapong away, tungod yapon nas kwarta. Kana mga politicians nga dili hingwarta, di gina makig-away. Bisan pag-awayon, mudawat ra gina. Pero kana mga politicians nga hingwarta, porti kapala away ana. Tinod-anay gina mo na iampo nato nakaron untang ato mga politicians alang sa kaayuhan ug kalambuan sa tong nasod, higugmaon ta nila ang mga tao, ang ilang isig ka tao. Nya gamiton ning kwartas atong nasod, ang bahandi sa atong nasod gamiton alang sa kalambuan sa tanan, dili sa pagpreserbar sa ilang kaugalingong political and economic interests. Manindog na ta mga buotan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa Dios nga mo'y naghatag kanato sa tanan ug mao say mohukom kanato. Malaomon ug mapaubsanon kitang moingon
Amahan, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Amahan, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang simbahan sa tinuod mahimong sakramento alang sa kalibutan, pinaagi sa iyang mapasiguling pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga sila nga tinuuray, nangako alang sa paglambo sa hustisya ug sa tawhanong kalingkawasan, dili lang mubasol ni musupak apan mo ila ug magwagtang usab sa sala diha sa ilang kaugalingong mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kami instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga minyo nga nahimulag sa usag-usa, sa makausapa, mupasaylo, musabot, ug mudayeg sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga maalim kita sa atong garbo, ug mapaubsanon kitang moangkon sa atong mga kasaypanan ug mga kapakyasan. Sa ingon, malinawon kitang magpuyo sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga nangamatay, magpuyo diha sa tunahing kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Langit ng Amahan, luwas sa kamigikan sa sa kasing-kasing o ihatag kanamo ang mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo,
Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus,
Nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala ug magpahimutang kanamo diha sa dalan nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato mao ang kalimpyo sa atong kinabuhi, purity of life niya. Ma-maintain ra ni nato kung ato gyung likayan ang mga sala, dili lang ang mortal sin kung dili hapil sad ang venial sins, kanang gagmayng sala sa mas kasuko, kalagot ug uban pa, aron ang Espiritu Santo muhari gyud sa atong kasing-kasing og kinabuhi. So usas atong mga pasalamatan mao ang nagmalit sa atong slots. So sa ako nang gikaingon kaganihan na natay 25,000 og 7 ka slots nga nahalin, unya napay 50,993 slots nga available. Nya naa na sa 27 ka 19 slot challenge. Silang tanan atong hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Dayon lang tagpalit og slot na haron nga madali ni kahuman ang atong mga proyekto. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.